Karang mga kapaklot, manguha na tao. Swerte, ato sa ning. Oh, sinis-sinisang gamay. Karang mga niya sa atong tila-tilaan mga mundo. Lipiwan na tong sunglass kay para tinawa tong pagkuha. Karon Pero sa tagay para agad grasya sa Ginoo. Taas lagi mo. Sawam na ko ha, balik na ko, nanay daghan. Taas lagi mong ilong ana. Dili. Okay. Adi dai okay. Uy. Aki na aki. Karon guys, nakakuha na gid ang mga pobre in town. Oh, okay sa itong mga on, kaon mo. Ay, tagak mong cellphone. Bahalag matagak tang cellphone di lang. Mayor nung yata ko. Ikaw day mayor day, sampai kisa maga si Pahong. Ay panna dia ba nay pad. Pad ba? Pad. Pad. Nay panna dia. Naryo, dumpol mo ni. Matra ba? Kaya di mo makuha kaya ato ni subak. Tingin sa titih ka kumunod. Sa tay. Maligo ka karon. Timpla dia pring. Ligo ka. Pistol. Kuyawan. Sinilas oh. Kung imo Spartan. Pag chinilas ko no kay bati kay mong naon. Spartan ay. Oy, mong Spartan. Imo lang bang sikaran mga butang nagiampingan di apil pa ang chinilas ko nga Spartan. Pangwam ko no kutsilyo. Ikaw. Og karon ako pagita og Kuan. Isa nga bulasa. Nakachinilas. Nakachinilas. Ay ko na mais na kay itong Ay, ko starfish oh. mo ni isda nga flounder. Uy, dali aba isto. Naon sa din ang Diya lang na. wala mo na greeting gapon ni mga ligong nagdagat. Kaya ito manawag sa Ari. Kita kata ya? Oh, ginuktok eh. Ayo tol. Nakauyo na nung buhat oh. Ano ba ka sa kukuhan niya ba? Isang ito. Murag na siya juga ya. Kada tay kuyo foreigner ray. Ito na naman suwake. Dalihan na doon kay para mahilom na. Jam. Ay mo ilisan niya? Kilo. Lambay 2 kilo. Lambay. Tinabasa mo dito kung bawag. Grabil. Beautiful ana. Dato talagsaon ganing. Ay video mo kanahan ako. Why is that ito? Ang nukos bird mo ambita. Palit ang nukos. Ayaw lang lukos oy. Unsa ni? Di na may mukha sa dili. Kinilaw gani. Nukos sugba bay sugba. Ay